Love! You love! Oh! Isa makadiri! Ari lagi ko love kay ngayon ko allowance nimo. Allowance? Di ba kita ka tagal niya si Mana? Tapi hurot man lagi tayo ng allowance ni gatag. Sabi na! Ano kinain mo? Asa man kawa ganahi love? Siyempre si Muha. Pakibuwag ko kay wala kituli. Mo ba love? Mo na mo rason love nga pasok ko. Sige love, pagpatuli ko. Sige ha. Agig balik na rigwa ka matuli. Tinuduntos kong uyab nga, di ko magpatuli, magbuwag nga. Da! Nak, ano ka rin nagtukong, nak? Murag na kinuktok man ka, saan problema naman? Lagi pa ay dako ni kong problema pa ay kay Problema? Unsa man gid nakadakong problema, anak? mao lagi ni pa ay kay ingon akong uyab buwagan kuno niya kay kung kuno ko'y tuli. Sus, nak problema gid kay na. Mawala gid na lagi kay wa mo ka napatuli ko. Pa, ubani ko ba katuli na lang ko pa ay aron di lang ko buwagan sa kong uyab. Sige lang na kay. Ubanan nanti ka dito sa doktor na kay. Ato ipatuli nanti ka dito kay na may doktor manuli. Ito sa doktor pa ay kay makuha ko sa mga nurse. Ang mo ba nak mo ka sa mga nurse na? Aw, naa mo ko'y kaila ko na katong si Pari Androng nak. Manuli ito nak, manuli ito. Ato na lang ito nak, ubanan nanti ka lang. Ato ta na. Ayo pre Androng. Oh, pre, nasuro lagi mo pre. Nami tuyo sa imo ha pre. Ayun sa mo pre. Tuyo niyo pre. Ano may tuyo pre? Eh di ba manuli ay magkato pre no? Oo. Tukoy ko manuli ay pre. Mao lagi pre. Ay mabitang ni Ari ni pre kay na ako ipatuli sa imo ha pre. Oh, kinsa ba ipatulin mo pre imong apo pre? Ay na kay apo pre. Dili ako apo pre. Oy, kani ako anak pre. Ako ipatuli sa imo ha pre. Pre nga. Ipatulin mo pre kay suhay tagi sunda ko mangahoy mo to pre. Ay kay mo. Nya pre pila man po'y pangayo nimo pre. Aw, hinuon pre. Untaw sa gyud ako apo na pre. Ako naman pre gahi na tulion na pre. Pero kung pare lagi ta pre. Ikaw man ta. Pare lang pre. Kirgid kay na pre basta kay matuli lang gini pre. Sige pre. Tuloy sugda pre. Papilion sa tamo pre o kuan. Isang klasiyas tuli. May pakang kudlit. Sige pre. Pakit ako na may pre sa imong sample pre. Unsa imong gamiton? Sige pre. Darang sampol pre. Kung kudlit yang gusto pre. Nane, ang iya ha. Isun ni sa munay kudlit. Ya. Kini sunda mo na ni. Kini ng kudlit pre. Sakit ni siya pre pero dali kay kalit mo. Kung ganahan mo sa pakang pre. Ang pakang pre kini siya sundang pre mao na ko isuot siya ha. Ya. Mas nindot hinuon ni pakang pre kay ingna ano. Kalit man ko pre larpor ka. Oy, Ini nung pakang no. kalibangon mo ko po ina. Kanang isa na kaya hapon na buwan. Balik na tayo. Muna nga galing ko pakang hinuon. Pas kita sa ko pero. Asa ito na? Pre, asa mo pre? Wow, manuhat na pa sa mga pre. What's up mga ka-Jimsob? It's time to shout out now. Shout out ko kang Mr. 444 o kang Mariel Buina, kang Donny Carlos, Mark Tulano, kang MJ Tokmol, kang MJ Carlos, Iki Ibadang, kang Juby Balele, kang Ferilan Katakis, kang Chuna Iking, kang Joel Andre, kang Milox Sinadan, JR Sinadan. Mora ko guys. Shout out sa day kang Mary Jean Bua, ka St. Vincent sa Bandal o kang Agtang Vlog. So, mara to guys no. Please subscribe sa amo YouTube channel guys para Jimsob updated TV. mo sa tanan ng mga videos. So, thank you guys. Thank you guys.